Hello guys. Obito na, bedo na yung documentation. Oh, ano mo na? Ngayon, pero nagtudlo tagkuha na ka na sa Diamond Trellis, no? Mga members, mga kakibfa. Oh, kipa. Kakibfa members. Asal kaya. Sulod ni mo diha. Oh, tawag mo sulod ka sa ara tunga. Kaya lang sa kapag mag-dili ka mo. Iniksan ko Babaw. babaw. Kini na po din mong sudlan. Kini. Like abot na po dire. Hawiran na po ni mo ni. Inikbalik sudlan na po ni. O padayon na. Sige, padayon pre, kay tanong. O na. Babaw. O, para mo mo na O, na. Kadali ra. Kasi ba ako. Ubos pre, ubos. Kasayon. Nagkarabili kayo itong kamao nila yan eh. Alam ko ba naman yung hot? Kuan lang kapag ikaw magkipot mong kuan na. Alam mo ka pala yung palabig, Aryan yung Kaslan. Alam ko lagi. Galit kayo. Kanang basabag ko paano? Alam nyo kayo kita. Kuan ka yung pambabalo sa bona. Alam namin yung Aryan yung mong tuwan. Balo ko. Dirito lang. O, diya. Oh, diha. Ubos og babaw, sunod balik babaw na sad. Oh, ikaw ni. Kayo murag. Oy, Diha ka sa, ako. Balo ko ni. Ani mo na. Representative ako. Oh, di ara. Lagi mo lalahig banig sa una. Tama. Balo man ko kumulalag ba ni. Murag balik bayo ni. Di ara oh. Ay, sir. Habti ka. Sayon. Oh, mo. Ano gini ka ni Mari? Oh, kabalo ko. Ay, lagi mo kagamay. Oh. Kabalo ko. Nagamay. Nagubot na. Oh. Ay, sus. Kamao na si Mario. Kabalo man ko ani god. Akong bana akong tuluan ani oy. Tama. Oh, akong bana akong tuluan ani. Wala. Bugkan mo isa. Oh, sa mi. Yan isa pong liha. Kung budagan naman ito babaw. Oh. Malibali dai kun dito ka pa daw si babaw sa ibabaw. Kung diri ka pa nung sa ubos, ubosan. Oh, dayamon. Di ba lang tagin mo? Sa man kani, diri ni testing kay oh, naunsa na ni? Kaya na, ihut lang, ipan lang. Oh, dira. Oh, ano? Ako pa mo testing, di ba ko kaabot? Mura dira. Ikaw ni. Kaya ni mo asawa na dila kamot. Testing ni, testing. Sa ubos ka nagbalos sa ubos. Oh, balos, ubos. Ano yung mga technique mga... Oh, kabalo na ko. Isa pa. Pagkagupuha gyud. Oh, dala mo na. Ay, kabalo. Murag magkindi. Mo ni akong gamit. Ma-isbog naman mo na. Oh, mairog-irog naman mo. Ano ni kirog? Gusto man oh. Sis. Dali Na. Oh. Kisa pa ginahan ra. Isa pa ni kami. Tanda ko. Kita karon Dira. na. Oh, Ikaw gulan. Dira. Sunod na pod. Oh, Kailangan din ako mo kinto ba? Rama sa ubos. Sige, ako na pod me. Alam ka pala gira dyan kasi pala ko may chat. Ilang kay ko kasukit. Press, ilang kay ko kasukit. Istoryahin lang god. Ayun lang sa sige. Ay ko ba yun? Ako magaling ako. Ako tayo binuang na pala. Gipututan na gina si ano si Mama. Kaminos man. Pasok din ni. Pasok. Dire. Sulod. Oh, di Pasok, bitaw. pasok nga. Then sabla As na pod. Sa ubos. Gunitin na sa ilalom. Gunita na po ni. Diha na po isulod. ay kasimpol. Ang mukara. Diya si babaw. Kanan pa ibabaw gunite. Ra isulod. Kapit dito. Sabong na po sa babaw. Kapit po diri Sa ubos sa Kayong ubos. Ay, dakar mo tudlo. Dakar kayo mo tudlo. Unsa ni Oh, si si ani babaw na kailangan pagkagunit. ako ra man day kay panani. Dili na po ko sa babaw. Kana sulod na po diha. Kambot si babaw. Pugni na po na sa ubos. Tapos Kana na. Oh. Na. Ibilang kadsa. bilangkad. Para masunod sa ibilang kadsa. Kailangan. Parang guro sa tanga ana. Ana. Oh, mana? Tapos kanina po dili na po ko sakay. Ay, sa kamao lagi. Kabalo na ta oy. Nakabalong dito. Na ako Maray dagan ko, ko nakay ko ana ba? day magtuon ko dito ang imo ko. Pagkatapos dili na po. Dito na. Basag na ana. Sus, kaya ako basag di diri hikot. Putlo na ni. Ay, lagi problema kay mula. Bukat tayo dito sa Oh, likod. hindi na kayo hako nga sige tag panguha. Di sa ako sa yangan sa una basta panguha. Kay nani ko dudo. Na pagkagulit pirti nang daghan na diri nahitabo niya. Nani mamunga ni sa tulo. Inigbalo sa ubos dire. Uy, sa ini kay ang kuan daw vitamins. Ari na daw diri og dili ko ako ningon si Idi. Pisna maning tuhanan ni na. Dili man ko to kay nagpamatat sa mga badis trabaho. Nigbalos ane. Ha? Balos na. Ano na ko diya? Ang sabi ning dito mo sa ubos ay dai. Ay lagay pala binig taas dong kay di nakapurwal sa kuha. Ginahan ra ba? Post dayon na sa kuan sa sana. Uy, kainit. Naka-follow na biya ko ay wala. Tama oh.
Dire po mo sulod sa kini. Ayaw magsulod dire. Oh, dire mo sulod ha. Karagit mo na. Sulod, tunga. Ah, sulod, tunga. Hindi ka matunga, tapseng. Sulod, tunga. Ah, ikaw daw para madali. Ikaw lang kay. Dili sulod sa tunga. Ikaw ni. Wali ka suwad ani. Ikaw na ko ganyo. Ulawon man akong bayad, di pa ka naman sikat ka sa Facebook. Sulod. Sulod ani diri tunga. Tunga, oh. Sulod tunga. Tunga. Wala, tama na. Ayun na, kini. Ano na kong panitan. Tapos Sulod, sulod oh, tunga. tunga. Ay kasi simple lang ni darling. Kini hawiri na po ni. Pwede ka maglisod. Na, ingana naman na basta Iana lang siya ni ko ani ana sa mga anak naman ay pag duha o magpuni mo. Ay ana mamabad naman Ay, siya. ano na siya. Sige. Sulod tunga. Oh. Ay ikana ni mo po. Kini mo pupungi buhi na kini mo pupungi. Kini na pudpungan, sige. Sulod. Sulod. Mag-uol ko aning kaning paliya bitaw nga magkumbabit na dili pabitay, mag-uol. Oh. Pabitay na. Sulod. Kung magpaliya mo igor mo maghikot Tunga. ng gamay. Kundi hektar tong gamay lawas paliya bay. Hikot mo diri gamay ng katlas tuwa padil kay istika nimo. Bakikawa jud. Kay istika tagas ning ana. Kubean. Ay ko na pod me. Sos. Oh. Sayon. Last Dala video dong hakay. Giganahan ko ba? Ay, giganahan ko. Wala na ka ha. Wala na ka. Tunga. Sulod, tunga. Ikaw na po, dili na po gunit. Be, ako, Ikaw na po, ikaw na po. Ako dong, sulod ko tunga daw. O, saba. Oh. Ara. Aba na po gunit. Sulay. Sipiat gabay. Daghan mo kabalo ng teknika dayon mo. Sulod, tunga. Pugni ni ano? Pugni daan ni dire. Ay asa din na badin na badin. Murag na mali ang pagsulod ni mo, mi. Balik Dito mo, mi. mara. Mao ra mong Mura to? Mao to pero double lang. Oh kini oh na. Kana Pugni daan ni nagsod mo dire. sulod ko. Oh din Tunga. Pugni na na. Kana dayon. Ah, di ka Kay po sulod ha nga na hapon mo na oh. Pwede Sige, ka sa sus, di ara. Murag pagranga permenti ba? Sulod. Mukhang nga lagi na ko ni. Sulod. Oh, din pugni na po ni. Tunga. Oh. Dire. Sulod ra. Tunga. Yes, karabon. Gwapo tanaw na oh. Oh. Yara. Puwas itong agi, oy. Sulod. Mura man og kanang kuan. Expert. Oh, gani, anak gani oh, nairog na ko ha. Anak ko Kaya agi. para matiwas ito yaw. Tarungan ni akong kuan ha. Dong, akong video dong. Kay, na, panghambog na kani. May dapat mi mo follow jud ta sa Facebook page. Oo, Okay, para updated ta tanan. Oh, gani. Oh. Sige. Oh. Pugni da. Sulod. Kana po pre. Kana po. Pre, sulod ko nga pre. Oh. Oh. Video. Dire. Oh. Sulod. Oh, sige, Gaya dito mo, ra, dito ra pre, release. dito ra isulod, dito ra dito. Ini Na, sige, Oh, ganito tumig, isa. gaya mo, Di na tumig. pre, kari dili pre, kana babaw naman ka. Oo, kana. Then dito na po sulod. Wow, siya na nag-training. Oh, ako na nagtudlo. Ay, sayo. Dali ara. Oh, Dali ara ka kana mo. dia pre. Oh, sulod na po dito pre. Tingon na po na kuyap. Ah, ito sulod na po dito pre. Sulod na po dia. Oo, ana na sulod. Oh. Ah, dili kana. Dili na po ka sulod. Oh, dito. Dito. Oh, nawa. Yay! Kasimpor naman di ari. Hamugar ay. Oh, sige, tuyong. Daya mo nyo, himo Dika, nyo ni dili na hugot, hugot. I-maintain ang Kanang tukwan pre. Kanang twine. Ah, na. Oh, maluag na. Dili lagi basa magko lagi ka kay bakikaw ang pagunit. Gani, Ah, oh, sige, ikaw sige. mo lang? Makika. Bago pa man. Oh, bago pa. Ano pa man dyan na? Oh, kanina ni pre. Kaliya, Dire. igor magbati sa Pilipino. Oo. Na, diha. O na, masungko na Isa na jud ron. ni basa walhon. Walhon, Walhon pre. kaya na. Maudi ay walhon. Mandi ay ni. Mga lagi ko. Tama Okay, lagi. oh. Isod kay Oh, oh, umana pres. Sungko na, tanawa. Ang song ko na ito mo. Kabalumi. Isong ko na, ikaw na siya dire. Ala. Agoy, kalawing sa pipino. Ani akong ingno na kumbana ani do. Magkwantag taas kayo, sir. Ah, oo, tinggo po ko. Pipino na to do. May ama po niya akong ipasabot ng mga narigita lang, importante na. Gani. Kining 8 metros. Oh. Sunod pang balik, magbuhat to, pipino nito nga. Itanong ninyo sa paragid makuan, paragid pa Di ba tulog ka maka. po pipino Oh, ko. dugay pa Ang man atong to. giapas nga, dili masayang nito nga. Oh, tinuod jud kay Kaya dugay tunga, pa man mo nagtagpo. ginisukan na itong tunga, kasi magabi, sutos tunga. Gani, lami man nanto. Ang istalo ba Oh, ito? diya gid ka kinabuhi ito nga. Paunhon na. Sa kanang Ay, mga tunga. Ano mga sa ninyo. Oh, gani. Pero sa mga dili Paunhon na to ang pipino, og duha ka semanas paliya. Pila? Duha ka semana. Paunhon day. Onon. Ang pagtanom sa pipino,
Humulan rag isa ka gabi ang liso. Mura rag namugas og mais. Ay namo anang baging-baging kay pati gaya. Ay, diretso na. Mura namugas mais oh basta humulan. Dili kung premium kung kumpre ato Unsa man to? Ang ato Lami gid po og naamoy na atong basal Ah, gapon. basal gyapon. Nga ang atong tano sa pipino. Oh. Ana ra, tagsa kape. sa kapilang. Tagsa lagi Sa ka po. lagi sa karulir. Og ang pipino dili pres ang sanga-sanga mudagan. Oo, gani. Kaya ang tanawon pipino ron dito. Kadra. Kay tagasanga na. Isa ra kape no. Oh. Nato gapon mabasal gid po ta kada punuan og para kuno isa ka tansan. Oo. Dayon ato tabo na gamit butangag bermikas. Ang katay nagtano barana na naman tay bermikas no. Kuno gid sa kanan itong pipino mo. Dito ra? Basta mahumulan na sa gabi. Ah, okay. Pagkaugma tanong na nimo pagkaugma na. Oh, kaya kana iwa pa Di na magpapos. poston mo. Di na kayo gimo pag kung posto matagbo na kita ganay. Ang pipino mo tulo kay sa gabi niya. Ba di na kadalig tanom kada na may gamot. Tapos naman. Unsa man to nakita na nimo ini sa kadlaw. Sa gabi makita na nimo basig pataka na ubok na balis. Tapos grabe din dinalian. Basig ma. Unya di unsa to duha ka semana iuna usa ang paliya. Pagkuhan bang bisa pagkuhan bang pagkuhan mo na ito dai sa klubungan kuwang dai. Una daan ang pipino. Wala sampol na. Una ang pipino kaysa Pagkuhan papatulo. ang pagkuhan mo sa pinar. Musket ba? Oo. Ay bulan pa Ay yung ipahanginan. Adto sa lima ka adlaw. Sa di labon. Di na sa balay. Murag na ba? O di og. kanang balat tulong dai pwede. Adi o may muskit. Apo, Di ba katubukin mo may muskit. wa pa mo ginaw saksako Ano ka ganito? ba? Sako ba sako? Saksako katong mga Ay kamot ni mga apo nito yung humulag sa gabi eh. Ikabuntag mamaatag ito Ang basal. ang punuan. Di wala ilan bubangon rin. Wala ilan na basta. Wala pa nagapusag mo ibo ring ano sa tanong mo. Ay babag. Ano dali na kayo. Bisa pag ay babalo ka mana. Bisa pag pila ka punuan. Pag sa kape. Kaya nga tong target ano. Asa man aro sa bilya ana? Ang ganong maabot ra. Bakit ang ipinite to kay maabot tong kasi kurso kita mo magbahin. Ay tawa. Ini kurso ano nakaamot tong amot kurso. Oh, bitaw tinuod god. Kuan to. Tama kita ra jud. Ano kitangan tagay ko de. Tagay pang gudin. Kuan ang Okay na tayo nila ba kano? Oo, kaya ano. Pipino ro atong balik ko ning riha matama ba mo aka na mo tanong mo ta. Atong giapas nga mo una ta og mga kasimanas paliya para mo tanong barag mga pika-15 sa bulan. Oo. Paliya, pitsa uno tanong na kag pipino. Sa taba 31 mo humol pag gabi. Inato ra pag dali na kay mo tang mo birmikas ginagma na dito ba siya humol pa. Ug na manurok pudaan. Oh. Ang katong pagprotag ang kana og wala kana gyud labi naglata. Wa gyud kay punaon ang kubira nay manap. Human mo nung kana, spell ni mo wala tayo patanan. Kung tubig mo ba? Gipog Yung mong tanong wala tayo ay spell mo Ay, tayo. kuan daan. Dili ikaw magtanom. Ay, guman. Oh, dali ka man itanom kay ana ra man tunay so. Gani, oo. Ya, spray dayon di ka tumatay. Wa pa nakaturo. Wala tayo diyan. Inyong pipino po na inig-abot diri sa kuan. Butang spell to sa akbal nga pipino. Direta. Wala anak ka nalugi anak. Sayang. Kapoy naman Harvest ka poy mamunga pa man to. Dili man ang Ay, dagman ang na. tumoy nga bunga, Dagman. ras din na. Ay, mga bunga kana ko. Ay, bitaw di ay. Ang bunga nindo kay tama na dire. Pero naman ka malugi kay kadadahon mo yung bunga. Sure ka? Siro ka na bunga ma. Kada ani oh. Mamatay pa ka ng Sa ato pa ang mga tumoy ani. Utlon. Kuyaw agod. Kini tangaw. Amo rin Ano, ko hinag kay sa may ulod. mamatay pa naman sa mga maupay ang baba kay. Yaways ka di. Tama na kadadahon lang ng bunga. Sa ato padaghan kay Oh, harvest. pila ka bunga, pila na kapugi ka nito no. Usa duha tulo upat. Pila ka dahon, mo po na bunga. 16 kada punuan imong ma-harvest. Nya sa napulo ka po. 160. Unyag na kay Sa laki sa kalibo. 1,600. imong balansyon ang imong 100 metros pila matanom nimo katak sa kapirman. Adili na ko magtanom og tanong lagi kay nun. Dito na mo dato si Anan. Imong balansyon atong balansyon ini katiba Makadato sa na ining pipino. gulay. So kuno tag income sa imong palya. Imong paminaw sa isa ka punuan isa ilang kilohan. Kini isa ka punuan di kini mo na og tag 3 kilos. Dali ato di kay ato pa akong Many times mo. O Antod matibas o na. sabi na ko 50. Atong balansyon ha sa atong balansyon ang 50 abutan kana sa 100 metros man na. Ang isa ka pe ay isa ka metros tulo ka pe. Sa to pa kada metros tulo ka punuan. Tulo ka punuan. Sa gatos bita ta kay 300 ka punuan. Oo. Mukuha kag tag 3 kilos kada punuan i-times na madato na kana. 300 times. Buad yun Oh. na. Butang 1 meter 300 ka punuan. equals 3 feet. 300 times 3. Oh. Oh. Oh, pila na ka mukuha pila ka 3 kilos. times 3.
900. Oh, 900 kilos. Times 50. Tayo makatsamba kag 30 kilo. Pila mang igo sa katong. 50 gyud. 27. Kasi kita o para. Sa inflasyon, sa kay inflasyon. Oo. 7 ra. Kanya kanang ako aron kanang ako. 27 mil ah. Kanang akong yot sa metros ba ano katudling. Pulo. Sa to pa may siyam ko katudling nga pipino sa tunga. Iniktibas pipino na ko'y palagsugod ng harbusulya. Asa man ingkaman na mag-agiwe. Oh, muna ang gitong rin alami ang aktual. Congratulations, Pres. Lagi. Kani ini kanadaan ang patagal ako man ang tisay pipino jud. Basta lagi ato pala. Itag mi ha para makabalo. Para dito na ko magkuhan ba na ako'y record. Ala ano di ay. Gusto nga mama mo pinakalami sa gadi kanang Oy, alami na adyo di Amy oh. Awa oh, ari oh. Gani. Oh, ano siya bunga. Pwede. Example, di ba? Unsa man ni imo tama inaana la kalagyo. Dili day padul-dul ra. ang gilagyo nga ni kana na oh. Ang sakto. Kana. Oh, na bitabla. Oh, kay kuan na may Para balik. mo gaway harvest murag Ikaw no? 1.5 meter. Kaya ni-harvest po mo. Ano man ang gipagsailuan man na niyo di reject. Ako sa yan kasi gawin mo sa iyo eh. Ay anak. Salamat na lang po. Ay di ay. Oh, mo na ni distansya sa tudling. Di paniguro pag ipuan di karon na atay makuan. Hindi mo na sa sub. Sayang kay ni. Kani oh, pwede ni magano. Oh, bitaw no kana. Gitagtuon ani niya way similya, yapi kayo. Mangayo og ta itanong bok. Uy, an pwede ra ko kumakaano sa garden an. Inana ni kana yung sakto Tuloy tabla. ko lang ba? Oh, gamay raman kaayo mahimo. Kano pwede na ko matanong ba? Okay lang ano. Ang pipino inana ni sakto Tulog day na tabla. pre, hilaw ka na. Buwang na. Uy, naday Uber day dino, dagko kayo. Ay, Dili yun pa ang pwede pwede. kilo. Pus bata ko nga atong premier mo tanong dito. Mananom siguro sa tabi. Isa ba ka? Dili sa ka magkwenta aning kahitabo bi. Gani na mananong ka sa. Asa? Kani oh, pwede na. Kani pwede ni. Abito mo na lang tani ipan ni de. Daot natin ipot-play. Ipot-play na resunahan te. Wala. Ay de. De, yung nani galagyo. Ang ano kang isa ani iniglabong ani. Uy, isa jud si kadupa. Isa ka dupa ang gilagyo. Age. Kaya para po ini iyo mo dikit ko mabanto ko ni puno ag dikit ang tabla man dito sa mga buno. An, pangitai ko din apa? Kani mi oh. Pa ni. Hilaw pa ni. Salamat. Sa grasya. Nakato siya dito pwede ya katuya. Uy, gwapo naman di ay. Di mamalit na lang jud ito daghan na ni oh. Mao gani Sus, Ginoo na ara man di ini. Ano ni paliton ko? Ano ni paliton ni ani? O dala si Ide. Ini wala sa trabaho. Mo gani kini kinakalami sa kubong. Oh, ingalo to kag lagi. Puro swine. O gani isa duha Ang tulo. gasto na ko ani nakadugang kog 2 kilos sa kining bugbong para tudling. Sa pulo ka tuling ang puno kog bay 20 kilos. Pero kini trabaho abi sa pagmabot ng 10 anyos dili ko mag-usap pag bungbong. Oh, tinuod jud. Ano? Ligon na naman ibalik-balikan. Ang ato ang banteng ano dire dili ka wala ka magbutag kuan ra puno siya. Ang bantingan gid ni. Ang bante? Mo man di man ni magsilbi og wala yaanan mo ka magtapok man eh. Tama. Kay imong ikawayan Pila dire. ka ko pinaka metros mo 4 ka metros ni. Ang mga anak kita ni. Ha? Oh. Upat-upat ka metros banding na ka. Di ang kuan ya 4-5 ang imong babag. Di sa babag mo gihimo. Ah, sa babag eh. Kada babag mo ka. Asa mang babag kada babag. Dili niyo. Kada babag. Ato ra ning latay tukod ani. Itukod na kay maana man ni tukod. Oh. Okay, kay dire gyud ta mo lambot. Bo katay latak ni ko Oo, ayan. lata. Ini katiba sa ni og gusto tang mudaro og babag-babag makadaro ta Sa to og pa babag. diri ka sa primero ning baat. Padulong sa babaw dito ka nagpaligpon. Dili gibutang ni daan. Gibutang ni daan taning ini ani nagana na ko ani naglakaw sa tuwain. Kini. Tagtag mura ka tagtag ba. Gibabag na ana. Ah, gibabag Oh, na haligi imong na. pasok kada Oh, sa diha. babag ko. Og gusto kang mudaro og babag-babag ani kuros-kuros iligtibas aning pala imo ni pamutlon. Duha ka semana, dami na kita kay dili na ko sa tulog kita po. Oo. Gani. Duha ka semana imo ning badbaron imong gitasak ka pagpok kadre. Kini. Inigbadbad nimo ani. Kining kana igigot nimo diha automatic na maka lahos-lahos na kani. Kay kini Daro. Okay, mamatay naman eh. Oh, mamatay maana Sa naman ato eh. ba mahimo ra nimo Oh, murag murag ano. Mura na kortina. ang buga din. Katong daplen. Katong daplen. Oo, gani. Amo na puto baron. Pamadbaron rin nimo ni. Pwede ra iana. Oh, murag din ka na babag. Basta kana babag ka dire. Oh, naa Ay, jud. mabantay, ay mabantay.
Bintana pre. Ini tanong Ag magdarod tre lusot. Oh, ini tanong na nagkasunod. Kung kabok na imong pasok, malakapir ba yung taon eh. Ang kining pasok primero ang kani nga dili sa murag Lata. murag ang imong dagan ba murag ang distansya ra ba? Ang gap pa ba? Pero gusto jud kan kanang murag hugot, pwede man badaro nimo pagtaas ano kanang gusto ka murag nguyat. Badbaran naman yung pwede nagdino dito, pwede og may nani pwede nagdino higot mo. Nagbitay naman ako. Nagligon. Tulak ko niya para mahabog-habog kasi patong na gusto ko mahugot oh. Kaya ang kining kusya ba ang iyang trabaho paghugot kaning file. Okay, siya may nagkukuan dito. Mao lang og ginani atong trabahoon. Dako sa gasto pero kas ari mo trabaho. Kay kato maginato ka kining isa ka turning di mo human ni bagkuhan di mo kahabog sa oras ani. Ay dili oy. Oh, ya kada tanom ka maginana. Samantalang kini ka isa ra ka maginani. Kay kini ini ko na maaksa maginig irog. Mairog dili ka puno mo ni ila ra pangirog ani. Yang pagkabok ng pasok, ano kailan ko papasok pug ganang kahoy mo. Dali ra kayo. Muna ko nga maktol kay. Dahil ayo na natay pipino pali awan na sa trabaho. Ako nagbagol mo layo ano ba tong ako may pinay kay nakaibaw ko. Pero giun sa mga pagtrabaho Kaya di mo motuan eh, trabaho rin sa kanila. Kini tanan, kini mong tanan. Okay, sito naman ko ka. Sa kanila. Kami saksi Kung man. nagsugod kay kilom-kilom, wala mo kilom-kilom. sa usa ka tudling. Kini kita nan. Kini tanang babag. Abuang mo puntay gini wag mo tuon ako. Ako ani na unsa man ka. Kini lang Dili babag. naman gud ni garden imo ako ka naman ni. Kini lang babag babalansya ang babag Mo sa gani babag gilaliman labot. ka. Mo gani gilaliman po ka ana. Kalayo atong sukuan, balik ka po ka. Asunod bali ba? Dali bantay ko dito. Kuan ko makaduda ko. Kay mo di kay praktisado lagi ka. Dali ra man kana ano man Kasi ibang. unsa ko ana mare basta kay mao lagi imong trabaho. Dali ra gyud. Dali.